Lapu-Lapu City Administrator miruat memorandum sa tanang mga buhatan sa Lapu-Lapu City Hall human maaktuhi sa taga Civil Service Commission nga way mga kawani nga wa magbuhat sa ilang trabaho atol sa office hours sa mga kapuso. Si Luan Miruntina sa report. Kini ang kuha sa taga Civil Service Commission dihang nag-random inspection sa Lapu-Lapu City Hall ni adtong Martes. Usa ka kawani sa Office of the City Accountant ang naaktuhang nag-make-up atol sa office hours. Laing kawani usab sa City Engineer's Office ang naaktuhang natug. Samtang puliki usab sa pagpamili ni ining baligya nga mga RTW ang mga kawani ning laing buhatan sa Lapu-Lapu City Hall. Subay ni ini miluwat og memorandum karong adlaw si City Administrator Danilo Almendras nga nagpahinumdum sa mga gidili nga buhaton atol sa office hours. Akong gipasayis nga katong general principle na public office is a public trust. Kita ang mga niya sa gobyerno accountable to the people. Expected ka nga almost good sa ato ang mga clientele. Gitahasan usab sa mayor ang city administrator sa pagsusi kung si kinsa kadto mga kawani nga naaktuhan sa Civil Service Commission nga wa magbuhat sa ilang trabaho atol sa office hours. Pagpatawag niining mga empleyado nga naghimo niini nga nakalapas during office hour nga wala silang mo-perform sa ilang duties. So if that among gitan-aw sa unsay sanction nato nga nining mga trabahante nato. Matod ni Prolane Daclan, Chief Human Resource Specialist sa Civil Service Commission 7, nga mismong si Commissioner Eileen Lourdes Lizada ang nag-random inspection sa pipila ka mga government offices sa Metro Cebu niadtong Martes. Gani, lakip sa naaktuhang wa magbuhat sa ilang mga trabaho ang pipila ka mga kawani sa Cebu City Hall. Sama niining kawani sa Local Board of Assessment nga naaktuhang puliki sa social media. Samtang sulod sa SRP Management Office, naaktuhan usab kining pagpamalig og mga beauty products atol sa oras sa ting trabaho. Gipasabot sa Civil Service Commission nga dili nila tumong ang pagpakawaw kundi ang pagpahinumdum kanila sa ilang trabaho isip mga kawani sa gobyerno. Kung ako ordinaryong customer na ako sa usa ka opisina sa gobyerno, mo ni ako nakitaan from the other side of the table. So may siya awareness ay opener sa ato as a government agencies nga especially karon that we are really open for kanang feedback from our transacting public. Kung mapamatud-an nga guilty sa simple misconduct, mamahimong masuspenso ang naasoy mga kawani sulod sa pipila ka adlaw. Uban ni June Solon, Luan Mirandina, Balitang Bisdak.